Usa ka matahom nga buntag mga kapaglaom, nining adlaw kita na usab magatuon sa atong morning devotional nga giuluhan og nahimulag gikan sa yutan-ong mga butang. Ug ang atong teksto makita sa Efeso 5:11. Og ayaw kamo pag-ambit sa mga dili mabungahong buhat sa kangitngit. Hinunua kinahanglan ibutyag ninyo kini. Daghang mga Kristohanon nga maayong pagkarepresentar pinaagi sa balagon nga nangatay ibabaw sa yuta ug nangamot sa mga basura sa agianan niini. Ngadto ni anang tanan nagaabot ang mensahe, busa panggula kamo gikan kanila ug magpalain kamo gikan kanila, nag-ingon ang Ginoo. Ug ayaw na kamo paghikap ug mahugaw, unya pagahinangpon ko kamo ug ako mahimong inyong amahan ug kamo mahimong akong mga anak nga lalaki ug mga anak nga babae. Nagaingon ang Ginoo nga makagagahom sa tanan. Kaduhang Korinto 6:17 ug 18. Adunay mga kondisyon nga tumanon kung gusto kita mabulahan ug mapasidunggan sa Dios. Magpalain kita gikan sa kalibutan ug dili maghikap sa mga butang nga makapabulag sa atong mga pagbati gikan sa Dios. Ang Dios adunay nahauna ug labing hataas nga mga pangangkon sa iyang katawhan. Ibutang ang inyong mga pagbati ngadto kaniya ug sa langit nung mga butang. Ang inyong mga gamot kinahanglan mahimulag gikan sa tanang yutan-on. Gitambagan kamo sa dili paghikap sa mga butang nga mahugaw, kay sa paghikap niini mahimo kamong mahugaw. Dili mahimo nga makighiusa kamo ni adtong mahugaw ug magpabilin gihapon nga putli. Kay unsa may kigkumbuyahan sa pagkamatarong ug sa pagkadaotan, o unsa may pakigambitan sa kahayag ug sa kangitngit, ug unsa may pakiguyunan ni Kristo kang bilyal. Mga bersikulo 14 ug 15. Ang Dios ug si Kristo ang langitnong panon, mahibalo nga ang tawo nga makigiusa sa mahugaw, siya mahimo nga mahugaw. Ang tanan nato nga mga lihok magpakita sa atong relihiyoso nga kasinatian. Kung ang atong kasinatian matukod diha sa Dios, kung ang atong tilawan sa adlaw-adlaw ang gahom sa umaabot nga kalibutan ug adunay pakiguban sa espiritu, kung sa matag adlaw atong kuptan sa lig-on ang labaw kahataas nga kinabuhi, ang mga prinsipyo nga balaan ug makapatubo dinhi kanato ug mahimo na kining natural alang kanato ang pagpangita sa kaputli ug pagkabalaan ug pagpalain gikan sa kalibutan. Ingon nga kini alang sa himaya sa mga manulunda ang pagtuman sa buluhaton sa gugma nga natahas kanila. Ang atong pagtugyan ngadto sa Dios kinahanglan mahimo nga usa ka buhi nga prinsipyo nga nalambigit sa kinabuhi ug maghatod ngadto sa pagdumili ug pag-antos sa kaugalingon. Kinahanglan kini magpailalom sa tanan natong panghuna-huna ug mahimo nga usa ka tuburan sa matag lihok. Makapatuboy kini kanato ibabaw sa kalibutan ug mubulag kanato gikan sa makahugaw nga impluwensya niini. Mag-ampot ta mga kapaglaom. Salamat Ginoo sa pagluwas kanamo gikan sa kangitngitan sa kalibutan. Dalagon ka o Dios sa imong pagkamahigugmaon sa imong mga katawhan. Ang imong saad nga ikaw mahimong among amahan ug kami mahimong imong mga anak pagkaanindot gayod o Dios. Busa tabangi kami ug lig-una ang among pagtuo sa matag karon ug unya, kay ang kaaway andam kanunay. Busa among itugyan ang tanan diha kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen.